Sakit na gid mamunga akong saging. Pamunga naging. Ayo. Ayo. Nong. Udong. Ay, day. Nang sa may tuyo na to diri niabot man ka sa akong lugar. Sa tuyo nimo. Kanang Bruce man ko. Oy, nangala ko ba? Pwede ko mangayog kamote. Aw. Lami man day ka og kamuti day. Pagtanong. What? Tingin ko nung kadto dito sa merkado, nabay panghatag dito. Hoy. Kumunjoy panghatag dito nong. Aw, wala day panghatag dito. Diri na ba? Aw, ikaw na adunong kaw. Dili ko mukha og kamote. Wa mo sa gumahangal sa imong kamote. Nga gibukbok. Paggaw. Ay, amaw ning bayuta ni. Ay, nagbalik diri ah. Balik ka ka. Bunanan tayo ka ni palwa. A few moments later. Ayo. Ayo. Asang tao dire? Dong! Hoy! Kaisog bago nimo. Ay kung singgit-singgit ya kay dili ako bungol. Sa may toyo nimo. Aw nong. Sorry nong. Abi man ako waitaw. Mingaw man gud. Unsay waitaw? Kita kang na ako dire. Unsa day tuon nimo nako? Unggoy? Aw. Wala mo kuno nga na no. Ngayon ra gitag tanlad. Unsay bulad? Wa ko'y bulad dire. Hawa dire hap. Di kay ka mo hawa ron, labayon kay kani bukong. Unsay bulad? Tanglad. Dinulap pud nimo tigwa nga ka oy. Unggoy jud dire ka. Di na ko nimo ngayon. Katagaw. Kaminos mo siguro ng mga bata as ako. Tuon nila sa ako, unggoy. Pananong pod mo eh. Sige, pangayo. Trabahoon, murag ba o. Pakanon, murag bakho. Nga, mabuhay na sila na. The next day. Ayo. Ayo. Kinsa na sila yung pamawan eh. Ngayon, di ba? Mayong udto. Kasi mayo sudto dong. Sa dito yun mo, niabot ng kadire. Kita may kus mong kapayas nga nagay bunga. Pwede ko mga gamay na no? Grabe. Bagaagi ninyo naong dong, no? Mga nihiro mo dirig mangayo. Kasi pagtuon nyo na ko. Hala, tisting ikuha akong kapayas. Kay inyo man. Wa pagani ko nakagulay ang akong kapayas inyo ng pangayoon. Wa mo ko namugos ni mo nung. Ay, lagyod ka suko. Nasuko man ka. Aw, wa man ko nasuko dong. Wa pagani ko kagulay ang akong kapayas inyo na dayong pangayoon. Kaya nga no, hainon mo atong panahon nga. Ay, init-initan ko. Katong panahon nga hapit ko mapakaghalas. Katong naulan ng nalan ko, na hilantan ko isa kasi mana, wa ko kabakod. Nakahatag ka na akong lugaw. Nakahatag ka na akong tambal. Oh, sinsa kayo nung. Karon bang bigo kaabot dire gyud? Gikan may kog presuhan. 20 ko ka tuig dito. Kapatay may kog taong dalo. Oh, hell no! Impasigo ani. Aw. Adong kabalo man ko nga buutan kani. Adong ko gani kabalo nga gikapoy ka layo kay kagibaktasan. Layo gitu nung. Dito ko gipamaak ko bigas nung. Mo kay gipaipon ka kay kabalo ko nga gikapoy ka. Kapoy gid. Di dong pagkakita na ko nimo gaina dong. Kabalo ko nga buutan jud ka kayo. Wapo pa dong kay ka, o dako pa jud kaglawas. Kung macho kay ka. Wa ngayon man ka magmudin kay dong. Ano man ka magmudin? Ana gid no. Oo, di mo. Ay, na kong tao dong. Abi nimo dong. Pag na ni dire. Ako din silang taga tubig, nak. Taga tubig ni nak. Nana dong niya pagkataon-tao dayon. Tagaan din ako sila gulay, mga prutas. Abi nimo dong kinipayag na ko dong. Di pa lang nibugat dong, ipadala na ko ni nila kapil. Ano ha? Mong, do. Dai tubig. Kuata nandong. Basi gusto ka dong napay tanglad. Kaysa dong nga magkuha sa kong kamuti.
Game. Ayot yang wak. Kana. Ana banyak pinanang liyog deh, pinanang. Ito ni adunong ka. Di na ko makaadyo sa kamuti. Katawa eh. Katawa ka. Ay, katawa. Kau di mimpi dapat. Wala mo ni mo. Tigwa nga ka, oy. Nasa game. Bulag po na mo tigwa nga, oy. Before that, shout out muna Amaw Direk. Yo, so shout out there kay iPhone Shield from What's up mga Amaw? Unta na nagustuhan ninyo ang among video. O kung nagustuhan ninyo ang among video, please subscribe and share. O kayo biya kalimot mag-hit sa notification bell para mas updated mo sa tanan namong video. O before ang tanan, shout out there Amaw Direk. Sunod na. Shout out dahil kay iPhone Chip from MNB o kang Queen Charmel Paler from Malaga. Shout out dahil kay Catherine Siribdot from Taligaman and Sarpi Siribdot from Cebu City. Yes. Yes. Next. Shout out po kay Esther Califrance from Libertad, Luban. Yes. Shout out kay Kayla Sevilla, also from Taligaman. And lastly, shout out kay Kuya CJ from Tiniwisan. Pasaway in action na siya guys. And sa ako, may one and only utol from Bohol. Norabit, Israel Martinio. Kay Norabit, Israel Mantilio from Bohol. Yes. Yes! Kung sa mga gusto mo pa-shout out, kung hindi mo welcome sa inyong friends, welcome mo diri. So, sa kanya ginulat, just comment down below. Aw, butangi. Kung kayo kalimot butangi, hashtag Amaw. O, mao na to. Be happy and be safe!